kung ikaw ang pasultihon, unsa imong pinakalutaw nga experience sa pagsakay og jeep? Naningil ko og sukli sa driver bisag wa ko ni plate. Hi mga dongs, mga guys, maguban-uban na punta diri sa atong episode na kung ikaw ang pasultihon diri sa Bisaya TV Believe. Kini si Dongs Brian Marsteele atong sugdan. Tara. Hi, same name na to? Jessa. Hi Jessa, kung ikaw ang pasultihon, unsa imong pinakalutaw nga experience sa pagsakay og jeep? Kuan, patong natawag ko niya. Human kay ang bata. Sige, siya hilak ba? Yambot. Nikalit ko code sa akong wallet. Tagaan ako siya 5 niya. After, nihilom na siya. Nihilom na siya. Gialumungawan siguro ka. Oo, base. Nganong gikot pagkagsingkot basing gadamgo ka to. Oo, base niya mo to. Pagkuto ko, kuwang na akong plating 5. Dahil ninaog na dayon ka. Oo, ninaog na ko dahil. Ninja move. Sorry kay kuya. Ako mag-5. Next time na lang. Di naman siya student discount. Oo na, 20%. Hi, same name na to? So, I'm Hope. Hi Hope. Hello, Kuya. You are the hope of the You're the hope of the country. Okay, kung ikaw ang pasultihon, unsa imo ang pinakalutaw na experience sa pagsakay og jeep? Kuan, Kuya, paghapon nandiyan siya na itabo. Gahapon na jeep. Timely kayo. Oo. Kuan, Unsa Kuya, na itabo? padong ko sa Mabolo din. Kuan, gagunit ko, coke, gisod og plastic man. Gutom man kay ko ato, so nasa ko'y biskwit gida. Padong na ko na ang gihatag nga plite kay ang coke. Kok sakto pa jud. Na tagaan pa jud kag sukli. Tagpilang kok sakto tag jeep. Kinsa jud siya, Kuya. Mahal na jud. Ni mahal na jud siya. May gani wa ka sukli ug tansan sa drive. Okay, Kuya, na siya, kay siya. Hi, say name na to? Kenneth. Hi Kenneth, kung ikaw ang pasultihon, unsa imong pinakalutaw nga experience sa pagsakay og jeep? Naningil ko og sukli sa driver bisag wa ko ni plate. Nya gitagaan sa ka. Wala naglalis mi. Nganong nikalit magkaginadto. Kay nakatuog man ko nalimungawan ko. Nya nikalit na ka, giyon sa may mo kuya sukli ana. Sukli ko ya kay manaog na ko ana siya wala pa man ni plate. May gani wala ka kasabi sa driver. Wala ra man. Gipasabot ra ko niya. Okay. Hi, same name na to? Hi, I'm Francis. Hi Francis, kung ikaw ang pasultihon, unsa ang imong pinakalutaw nga experience sa pagsakay og jeepney? So ang pakalutaw sa akong sakay sa jeepney kay natuo ako laway. Natuloy mo laway? Oo niya, daghan kini katawa to. Kayo labi niya mga babay. Katawa jud siya nako. Asa man nagkampat diri mong laway, asa man Pero yun tuni. Ipatak jud. Murag ka ng iro nga buwan. Jud iro kay grabe kay kapoy mong sa kuan ko gikan ka eskwela niya. Puan uli ka kapoy kay. Unsa may mong position na to? Asi ga ana ra jud. Gana ra jud. Gatora jud wala. So pinakalutaw dyan. Oh, pinakalutaw jud kayo. Mura jud na kay ana ra. Nagana na. May iwa ka videoing. May mo gani nakuyawan ko ato gani abi ra gi-videoan ko. Matending unta ka. Hi, what's your name? Lia, Aliyah. Okay, from where? Pasil, Magsaysay. Wow, hello. Hi from Okay, Aliyah, kung ikaw ang pasultihon, unsa imong pinakalutaw moments or experience sa pagsakay og jeepney? Every time nga kanang nagsakay na ko niya kanang bago baka mo sakay ba then mo sutoy din ang jeep. Ya, di ka like matuan na ka ba like matuwad na lang ka niya mo na lang ba kuya para sa kuya. Sexy kay ka no? Lagi kuya niya. Kuya uwa pa siya kayo kay kanang nadyo dagag tao ba. Matuwang ka. Lagi kuya grabe siya kay epic siya ng experience. Napaka-epic fail. Yeah, lagi. Sige. Kanang kuan ni nagtakang nimo, makuan na jud mo, lagada yun. Grabe, jud. Nya naka-heels pa jud ka. Dili sad like kanang mura lang kag maslide kay lagi ang sawog sa jeep ba. Maslide jud ka. O mamuha ka kayo sa kawa. Oo kuya nya. Nya labi na nga makabanday ka nga nasa magkatawa nimo, di lalim. Hi, same name na to. Rick Neil. Okay, hi Rick Neil. Kung ikaw ang pasultiyon, unsay mo ang pinakalutaw moments or experience sa pagsakay og jeepney? Kanang musakay ay naglingkod nako then nay mo sakay ba then mapakong then respect biya dito mo katawa Then, then mapugong lang then mo katawa ko mampugong O
Unsa nang naon sa mang naon ka nakakataon na kay ka. Hindi mo mulingi niya. Oh, di ka maunsa man mang naon. Okay. So wala jud ka ni katawa. May katawa na pag naog na niya. Hi, say name na to. Jerson. Okay, hi Jerson. Kung ikaw ang pasultiyon, unsa imo ang pinakalutaw nga experience sa pagsakay og jeepney? Actually, karon na itabo kay Karon lang jud. okay. Nasak lang ko ba, di siya ingon nga lingaw pero wa ko ga-expect nga ni sa naitabo karon kay kuan god kanang mag-imagine ka na ang kana ganing pasabakon paplitihon pa rin na siya di so Wa ka nag-expect. ako mismo nagkapyot ko nya gingnan ko nga kanang musaba ko no nganong di ko no nakuplitihan no kay ko nganong mupliti man sila nga wa man sila kalingkod og tarong so Nag-wonder ka. naglagot ko na nakatawa na sa akong kagalingon ba kay first time sa ron itabo to ba kay nana siya ba Dapat dili paplitihon. dili jud kay wa ko sila galingkod og tarong gud nya hukot na kayo Dayon ikaw nagka-cute man ka gipapliti Kapit ka. ko niya, ni ana po yung konduktor nga, wako no kuno minapugsa nga pasakyo. Siya ko yung nag-recruit na mo nga, mo ana, sige, sud mo, sud. So kay ba na siya nga, dagan nagtao niya, ang uban magsabak na. So, iyan na totong limitan, di kay kon. Mo tawang kon. Kag naglutaw nga nanong gipapliti man nga ang nagsabak. Na-question ko, nga nung paplitihon ang kasabak. Oo, katong driver nga nanong ko nung ukang conductor. Ayaw paplitiha ang nagsabak. Sayop to, sayop.